hello mga kaigsunan, mga viewers, mga subscriber. Ada na po dumi karon dinhi, tawanan mi nakiksulti. Pangayoon lang ako ni sa balang espiritu nga tawanan po kay tao pud ko. Salamat sa inyong kanunay pagsunod ko namo, pag-subscribe, pag-views, pagtan-aw sa kamatuoran. Kung aduna may mga pulong lisod ninyo dawaton, mo nang nasa balang kasulatan nga mukha naman tagahi kay kanyanto naandad man ta sa atong boy, naandad man ta sa atong naandan nga pagtulunan, pagtuo no. Tama nga diyan na to atong pagtuo nga naitao nga makasulti dito lang kamo nasa balang kasulatan. Salamat sa inyong pagpalo sa nagdawat po namo sa YouTube pod kani kadawat paningkamutan namo ni nga isulti ang kamatuoran. Kung nakita ninyo daghan karon ang mga naay mga bisyon kanang gitawag ng bisyon ana sa YouTube na to. Pitanan yung mga title ana dito, uban gani ang gabalik depende sa pangutana. Bisyon mao na siya nga umaabot niya depende sa pagampo. Pasalamatan nato ang naay mga bisyon, pasalamatan po nato nga naigigamit sa espiritu nga nakakita, nakasaksi, pero kung tawhanon man gud ta kay nata sa atong pagtulunan boy, sa atong pagtuo dili ta maminaw kay tawhanon o kalibutanhon ta ba kay gusto lang ta sa atong mata nga makita nato sa atong mata, gusto lang pud ta naminaw lang pud ta sa atong dalunggan nga tawhanon. Wala ta naminaw sa atong espiritu, mga nangampitik sa espiritu. Muna maminaw ta kung dito ta mamatay na, mga magbasol, walay pagbasol nga nauna, no? Walay tanan. Wala nga among ginasulti karon kamatuoran, wala mi nagpasabot nga aduna mi giigo. Igo lang gyud kay naanas balang kasulatan na itpid ang pulong ni Kristo. Manang matagkaron og unya kada sugod namo sa among pag-upload, wala mi nagpasabot nga unsa among interest dinhi kay usara man ta ka mga tumutuo man ta no, mga isig ka magtotoo ta. Kay bisan ang Kristiyano daghang relihiyon nga naalan sila agalon ka ng ato ang kinsang ang nagwali di nagsulti sa kamatuoran. Gito is ba isa lang ang atong Biblia, isa lang atong pagtuo. Ako sure gid ko kung dili man ko dawaton sa akong relihiyon tinuod ka na kay na may amahan diha kay kung magpuli-puli man god boy, kung lain na pong amahan lain diha, lain na po nga balaod yun no. Ang akong amahan kato mga tuwa sa langit ang Dios. Walay laing santos nga amahan, walay lain nga propeta. Manang ang mga mananagan dili na makatag-an di ba? Mga propeta. Nananas wala ang kasunatan. Balikon ko, salamat kayo sa nag-views. Salamat pud kayo sa naminaw. Kung ingon sila nga ang tubag nako kanang ingon gid na naabay YouTube ang Ginoo dili man ko Ginoo nya ang tanang butang sa kalibutan iya man sa Dios. Ang good ug bad iya na sa Dios. Depende nato nga mo gamit ta og kahakog ug karbuboy. Wala mag-away ang bad, dili mag-away ang espiritu. Dili kita ang magamit sa espiritu. Kung bati ka, nagpataas ka, nagpasigarbo ka, sakitan gyud kay ini iya sa Dios. Nga nanaktak naman ko. Kung naa ko'y dautan nga nasakitan mo, bala mo asa mo dito. Di ba naana dito boy? Katong sa Amos, sulat ni Amos no? Kamong mga dautan patuyang mo, kamong mga bakakon patuyang mo, kamong nagamit ka patuyang mo, hala patuyang mo. Naana sa balang kasulatan. Mano yung nadili ko mo bali og hiwi ng bugang kinaiya. Ako nang isulti ang kamatuoran kay kung maingon ang pastor nga mga nag-ingon ang pastor anak sa Dios. Gawa sa itong mga maayo kaya na yung pastor kay gamit di buhat sa Ginoo kaya mga pari ang padbadlong katong gawa sa itong mga pari nga nagpabadlong naman na sa balang kasulatan ang tanan. Pero katong pari nga nagpaman-amahan pod nagsunod sa gigamit sa ilang tinuod nga pangulong pari no, tinuod nga pangulong pari nasa sulat Hebreo. Bahala na mo diha, padayon lang mo. Ako na ning isulti ang kamutan na maghatag na itong kagawasan. Naman po ko ganatawag kanang naman po ko misyon. Kung tawanon misyon, espirituhanon, ano man, tambalan ang mga masakiton kaya adunay sakit nga adunay kaayuhan o adunay sakit nga mosangkot sa kamatayon. Nga duha, lawas og espiritu usahon. Munang hait ako siltian boy. Tama. No? Duhay suwab no. Mutambal ko sa masakiton. Mayo po ko sa mga masakiton o kinaya, di ba? No, marang tambalan na atong kaugalingong doktor. Kaya nga kita raman po yung nag-stress, kita raman po yung nabalaka,
kita bigdubot dili ta katulog kay tungod kay naiubos og naglagot ta. Pagpaubos lang kay ang Dios duha man kamatang sa espiritu dinhi sa kalibutan, good ug bad. Padayon lang mo sa unsa kinsa mo. Ako padayon po ko sa akong mission pod. Kay kung wala mo nahadlok o nahadlok mo sa inyong agalon, ako nahadlok po ko sa akong agalon. Katong tao, katong mahigugmaon kay mobalik sa mulaglag. Mobalik si Kristo dili kalinaw boy, dili espada. Kita gaalat ang kaygayonan niya. Niya ang kaygayonan mo na to. Ayan yung isiki ang kaygayonan nga akong gihatag kaninyo. Di ba boy? Dagang naghago, mag-usik-sik lang siyang hinaguan. No? Kanunay nakasulod sa simbahan pero wala man niya ang templo sa Diyos. Sigampo kamana mo pero wala nagabuhat. Nagamit sa iyang gibalaan. So karong panahon na dahil dili na gid si Jesus. Patawag ka siya kumbaga nahigugma pa sa mga tao kay kama naman to yang paano panahon sa kalibo ka tuig to yang paano ipangayon. Katong pangutanaboy, di ba? Ato na nang nasa YouTube na to, atong yang kalutan, katong sa Cardenero, ayaw amahan, ako pa ning abunuhan. Ayaw amo, ako pa ning abunuhan, kautan pa nako ni sa isa ka tuig, di ba? Ay kabot sa panahon, sa kapanahonan, isa ka tuig, sa kalibo ka tuig. Putla kini itambok kini sa kalay sa impierno. Mao po tong tagiya sa yuta, ang tagiya sa yuta ang Dios Amahan man ang kabuhatan ng Yahweh, di ba? Siya ang kaniadto o karon og siya pod ang mobalik, na nanas wala ang kasunatan nga yang iabunuhan ta nya pag-abot sa isa kalibo ka tuig nato sulat ni San Pablo sa kano ni Pedro, no, ang pagpainomdom nga mobalik siya, no. Di daghan ang nakaron nga magbugal-bugal sa Ginoo, daghan na pod ang kalibutan kaniadto gilaglag pinagi sa tubig og ang kalibutan pod natumaw pagbalik pinagi sa pulong og andamo na ron paglaglag sa kalayo espiritu mo to. Nagduhay ko karon sa espiritu. Kaya si Kristo sa una nagpabunyag mo sa katawan ni Juan, di ba no? Tama nga pag-abot sa espiritu kay mas maayo nga dito ako, dili ako ninyo makita, di ba? Moingon ka si Pedro mo uban ko kanimo apan dili ka mo makaadto sa kong agtuan, di ba no? Mato ako mas maayo nga mobiya ako kay padala ko kaniyong espiritu. Pero gipasilyuhan pa man sa una ni Daniel sa una kay isa man kalibo ka tuig ang iyang gipangayo, tagaan patag tsansa pa dili sa gustong taon daw tan napat yun. Pero kung mamatay ka kay dugay pa man to nga panahonan boy, mobalik sa dinhi, mayana sa mamatay ka mo uban ka kung magari ka mo uban ka nako. Kay naamatay mga sala sa tong pagpadios-dios na. Sa nanandang pagtulunan. Dili pa man to panahon, napamatay tsansa, dili man sa gustong taon daw tanapat yun. Pero nagbalik sa espiritu sa kamaturan, tultulan ka mo niya sa kamaturan, tudluan ka mo kung sa pag-ampo. Munang gitudluan ko kamo ang ampo surrender sa Dios. No? Na sige giingon tag-amana mo anak. Diba? Ang bad gani nga mga uban, di ba, natingala mo kanang giingon sa mga pare ingon sa ayo magtuwa atong mga kalibutanhon, no, di ba, na ang ilahapon gipakaon pod sa ilang mga orasyon amahan namo gyapon, no. Tama gid. No, pero nga no magibuhat man nilang bad kani ibalik man nila dito. So bad ilang ang kalon. Kalibutanhon pa man na. Paabot sa panahon na kalibutanhon kay dili mo pod mahimo, wa mo poy makita nga maayo kung walay bad. Tama. Di ba no? Pare sa tuwagod akong kasaysayan din ni. Amo na yung nagpasalamat ko sa tuwang tao, ako mga amigo sa una nakailaman siya nako kay dugay ko sa simbahan, di ba? Nga nakasaysayan na pa ko yung mga tawhanon sa una, mga ako mga relasyon nga kuan ko, ulitaw ko, di ba? Na boy, dalaga no. Akong gitago kabalo po na sila kung kinsa ko. Gikan sa simbahan, ang trabaho po ko, empleyado ko sa mas daghan ang akong yatiman sa una, daghan akong tambungan. Pero mo na nga ang gamiton sa espiritu taas ug kasinatian. Tama gid. Gipapuyo de ko sa simbahan nga nagagamit sa gibalaan ni Kristo tungod kay haron mabutang nako sa kasaysayan mo to sa una nga kritikal kay ko sa una nga nandudlo. Bisan ang mga GKK akong gisudlan, mga batanon akong gisudlan, ni apel ko sa ila para niya akong ganuyon sila nga mahimo na pod nga tinuod nga nag-alagad ngadto nga Kristohanon. Nya karon nag-uulpo ko pagayo. Ang nagpuli nako. Nawala na ako mong ipanudlo sa una ang mga kauban ako mga paristim nangawala na gani, dili nagailhan di sa parokya. Si Mrs. paristim na boy. Uban din wala na. Tanawa gud karon no ang mga altar boy sa una, no? Knights of the altar, ang altar boy. Makita nimo karon nga nag-active sa simbahan. Tungod kay nakakita man sila sa kamatuoran. Tama. Mo na miingon sila nga moingon nga si Father Darwin ultimo gani ang altar boy dili mamumpisal sa pare. Ang alang kay nakita man. Nakita ang dili maayo nga. Gawas sa tong mamayong pare. Tama. Mo na nga uban nga niingon ko gani niingon ko nga kung aduna may pare nga murag sundalo lang sa ilang pagtuo
ayaw magtuwa na. Ayan naman, dito is man sa balaan. Nga, madama itong mga maayong pare, boy. Para nag-exorcism, para nang nanambal nga pare ka nang nagsigi istorya nga nakaayos sa masakit luoy ka itong mga maayong pare, boy. Kaya ang mga interes sa tao, anak, dito raman magpatambal. Di ba? Kapos kayo. Nga ka nang na mga gift sa mga baba nila, gifted ba? Kaya ang gifted, boy, lahat itong anointed. Ang anointed ganito, balaanon ba? Nga nagsakripisyo siya, nagsulti siya, nga gikan sa balaang kasulatan. Anointed na siya, no? Kanang dili gani makita sa mata og dalunggan, di ba? Ang gifted na siya, things na murag nang gasa nimo ba? Gasa nga tawhanon nimo, kusgan ka, may ka manulti, kung magsulti ka tuuhan ka sa mga tao mo. Tong nag-ingon sa itong kantayan niyo ni mga tawhanan ni, mga mini nga magtutudlo, maayo po ni sila manulti. Gifted na. Gifted. Amo nag-ingon sa Ginoo nga gamita ang naa kaninyo, no? Yatagan ko kamo og gasa. Gift sa Ginoo. Kahibalo, kaalam sa kalibutan ho, no? Nakahuman mong kurso, nakahuman mong dagko kayong kurso, ay gamita nga magpalayo ka nako. Bisan karon maminaw ka karon sa mga senado, mga kongreso, nagbuhat og balaod gawas balaod sa Dios. Pero wala tay tulubagon na boy, wala na sa tulubagon. Kay natural gid na sa balaod sa kalibutanhon, kay ang tao karon sa kalibutanhon kung wala ang balaod, magsige nang punagbuhat og daotan, di ba? Wala balaod sa corruption, wala balaod sa eleksyon, wala na silang uban putikasan mo pud. Wala na sila tulubagon bahin sa Dios nun. Ang dakong tulubagon anak kana mahilabot pa gyud nga naa sa balaang kasulatan, di ba? Paingon niya, sa inyo, di ba? Katungdanan sa mga pare ang pagpanudo sa matuod kay diha kaninyo, di ba no? Diyan sa Malakias no. Og daghan, og tuod man inyo ang gipasidunggan, og daghan kamo og nga bag-o mga tao, no? Daghan na usab sa mga kinaya. Malakias 2, basahan niyo na, no? Nga tagpabot dito kay katungdanan may gida nila. Tama. Na? Kay diha pagkasayod ang mga tao ninyo. O katong mga maayo. Nakasabot ang Ginoo. Katong mga maayo nga tao. Kay husayon man kasi imong tinago. Bisag maayo ka magnulti nya maula sa imong binuhatan. Amo to giingon sa Ginoo nga dili mo maluwas sa pan gawas sa paghinulsol, gawas sa espiritu, no? Ang pulong, ang pan o pulong, di po makita ang pulong kung wala ang buhat, no? Mo nang nag-ingon si San Pablo, sa balaan man ni kasulatan, panidaan ninyo ang nagsulti. Iya magisulti sibo pa sa binuhatan. Tama. Sa pa boy. So kining ginamin ipapalisa sigud nga kanang pinabot pa sa puti nga kanang pagtuo kol kanang di ayaw kang pabilin sa inyong pagtuo. Usa na siya kanang pagtuo ba na kay Kristo or pagtuo nga tinuohan nga relihiyon. Boy, ang katong wala nagabasa sa balaang kasulatan, may nga na po na sila nga wala ni sa balaang kasulatan. Kung nagabasa mo, syaro po, nakabasa na kita, no? Ayaw mo pabilin sa inyong pagtuo. Ang buti pasabotan na sa Ginoo, nagatuo lang ta sa tao nga nagsulti, maluwas, sulti mo na ako, dahil kay ako'y makatag ninyong penitensya. Ako'y nakatag ninyong sakramento. Ano ba, boy? Tama. Ang sakramento, dili ang tao nga magbuhat. Ang tao nga, ang sakra gani, boy, gipakamatyan sa tao, ang balaod nga sa Dios. Dili ang tao nga nagbuhat sa iyang gipakamatyan unya diha sa kaniyang mga sakramento. Tulubagon na, boy, amo na anino. Halimbawa karon namatay ko, nya na ako gibilin sa akong mga anak, ayaw gin mo pamalikas, ayaw mo pag-away-away ha. Dahil pamatyan ako. Nga pulihan ko gain ato, nagsulti sinuli nga dili gigamit ko. Dili man to balaan kay siya naman tawhanon. Bakit? Ang sakramento po gipakamatyan, boy. Niya kung ikaw nagsulti ana, kinahanglan gyud na imo ging ipamatud-an pud nga ikaw pud nagtuo pud ka sa imong gisulti. Kumbaga nag-idol ka na ako ba, mamatay ko. Ayan si Uncle Noli, grabe ra ba itong magwali, sa maghilak ko sa ana. Ya, gigamit ko nimo. Para kay suod kuno ka nako, sip-sip ang ka nako. Unya, ang imo din binuhatan, sukwahi dahil sa imong gisulti nila. Tama. Example, anak ti ka. Unya, kaning ako ang noinay ko ha. Kaning ako ang katungod, kanang ako ang dungog. Ako ang gilabanan. Kita man ang mga noinay sa una, grabe ko sa reunion, gusto ko maghilak mamangani ko mana. Ang dungog sa akong kaliwat, sa akong amahan, si aning tatay sa una, mga noinay, hinay mo tumunutin, yung buutan, pero na yung mga, na may garbo, boy. Tama. Kadalo, kakog mo nang, walay tao nga wala nang kinayana. Dili ko gusto nga, bulingan ako sa akong mga anak, ang akong kaliwat.
Pareha karon sa akong si Mrs. Balistamon. Balistamon sa akong gusto na ko ang akong anak kung unsa may dili maayo sa ilang kinaiya, pres ako noy na sa dili maayo, dili na ako gusto nga mo reflect sa akong anak. Kay walay tribo boy, walay kaliwat nga walay kinaiya. Mo na importante inta sa reunion. Isgutan ninyo ang majority nga kinaiya sa inyong pamilya. Tama. Aron pag abot sa balahon mahimo mong balaan. Unya kung kamo na ang magunit dinhi sa barangay, gabot na magunit sa nasod, balaanon mo o dili na mo kinahanglan og kwarta. Daghan ang mga tawo niyo mutabang, dili mutabang sa kwarta. Mutabang kay ikaw matinabangon. Mo po na si Kristo. Nya karon gituis man sa mga tawo walay alamag. Nya gigamit ang pangalan ni Kristo. Kay humot man siya. Tamo to nga karon tanawa karon sa Pasko, balik-balikon na karon na gihalaran siya og insenso og mira. Bulawan. Tama. Tulo ka hari ha. Ambot mira, humot siya ba? Kung pangalan kani nga Kristo hanon daghan kay mo gamit niya. Pero walay mo buhat sa iyang pagkabalaan. Tama. Gano? Pare sa ko ha. Nulay ko mamatay ko pohon o karon o ana ug damlag. Mamatay ko. Karon dili pa sila mutuon ako kay hadlok man magpatambal nako, hadlok ayohon ug mobalik sa Dios. Wala na sa Biblia, di ba na? Kay muwali man ko, musulti mo ko sa kamatuoran. Yes. Kay tinuod man akong ingon, magtambal magay ko. Nagkuti ninyo na kay kalag ni sa. Maana man gani ko. Tungod kay ako nakakita ang problema sa namatay. Kaluwasan na. Ayang gipangayo, dili na tawano. Di ba bay? Kaluwasan yun. Unsa to imong pangutanan ato bag to? Kinahanglan dili ta mo balik sa tong pagtuo sa una. Tuo-tuo lang ta, naipastor o naipari, na kaabag, mag-ingon ka na to, nag-una na dito, dagdaygo ni sa di ba na to sa katong pagsudya sa pagsudya sa Ginoo sa katong pagbadlong sa Ginoo no? Sa Usias no? Gigamit ang pagka makasasala sa tao sudya no? Sadya paggamit kay dagdaygo na gani ka, nag-una na gani ka dito, mga tagkag kwarta nila. Lagi ko no, sila ko no ang sinugo sa Diyos, kahalili sa Diyos. Boy, silihan ka mo, padidiin ninyo ang mga tao na base sila nagsulti lang nagamit sa Diyos nga wala silang binuhatan. Di ba nanas ba lang ang kasulatan, dili na ako madungog ang iyong pag-ampo kung ano na kami tayo masala. Kumuanha ka mo sa altar, biyain niyo ang altar. Adtuan yung taong gikasilagan, gikahigubsan. Nga, balik ka man ako kay pasayloon. Munang ako, dili ko mubalik og mga kinaya boy. Mo nay karon kung gahi sila o sige patuyang mo. Kanang naay namagoy kaila magod na ako boy. Garbo man na. Gusto man pud siya. Nya di man pud hinimbahon, wala man pud nagbasag Biblia. Kasi karon si tata naman na dito nag-ingon siya nga naaba kuno sa balaang kasulatan nga sinuli kuno di ba no? Ginagamit sa Espiritu Santo. Unya ang sinuwi nag-ingon no, naabas baglang kasulatan nga sinuwi sa una gigamit. Di ba wala? Nahuman naman na siya, nakita naman sinuwi. Si Kristo. Naabas baglang kasulatan nga si Kristo karon nga si Jesus. Wala. Sa una, di ba na wala no? Wala pa. Mesiyas naman to. Nagsakripisyo, ambot ipa sa mga gef gani boy, nagsakripisyo ka, dili ka halang doon. Ginagang kinagamit siyang pangalan, nahimo na ganing santos gani nga, buhi pa. Bisa kung sa imong pangalan diri sa kalibutan kung agtuman sa sugo ni Kristo kapag amana to siya gigamit ka pinagi sa imong buhat. Pero wala lang ka dili naka-anointed nga nagasulti ka nga minanduan sa espiritu. Kung makaya nila ning akong gisulti nga natanan sa balaang kasulatan, umiingon ko sa ludar pa ko nila, yes, anointed ka, gigamit ang imong baba kay gikan gina sa kinasing-kasing nimo gisulti. Kinasing-kasing mo di basig panid-an ko na nila. Nimbiya ko sa akong diskon, nimbiya ko sa akong negosyo. Kanang nagsulti ana. Ya sa una hinimbaho na. Ang problema boy, kay ako pa sa unang naa sa simbahan. Wa mo ko kita pud ana nang naa sila. Nya karon tuwa naglaban ko no, nagsipsip man na sa pari. Ano man, nakita po na nimo sa simbahan. Tanawa nang padala nako dito, nagsulat pa sa parokya. Pad ko no, kulto ko din, pad ko din. Yang pare, wala po nang anhidrin ako. Nga naamnas ba lang kasulatan ko na yung mga kutsukotso at tuwa nimo. Nga,
kapila ko gianhi ni Father Galban, di ba? Nagsulti ko ninyo. Kita mo gid mo ato. Tama. Kaduha sa nag-agi sa simbahan. Sa di man si Chapel, palahulayan man ni. O si Father Lito sa una. Padre Lito Garcia. Kita mo na sa una, kay amigo man kay mi anak. Dini man na maginom-inom ganin ingon pag sa no naunsa tong bata imong itambalan sa naghilak mang mato padre wala man nabunyagan. Nga wala na sa nagtubag. Tama. Dapat iya to. Gani ako kitambalan sa naayo. Nga napagani itong napiang gani itong nag-inom si Padre Kabalo anak. Napiang diri wala lang ko kay naaman siya. Nadadaan lang na niya sa ospital. Ang inaaman siya. Abi ni mo boy ato. Naglubog ko ato, ano man, priority man ako sa niya, kato nagkinahanglan. Alam, giyaan ako sila. Tama, Gid. Kanya, karon kisa man itong katungad. Ila to, mga pare. Tama, Gid. Dili mo ko pare, sa kalibutan nun. Dili gani, nani patambal ako, biso dos, nagay, nahangari kabang ako patambal rin. Maingon pa kayo, pre, walang iko'y kwarta, di ba? Tama, Gid. Pero karang mag-Bible sila, dagko man sila. Siya mo po yung nagsultihan na. Sa to ba boy, pre ko karon magsulti. Pre man ko magsulti. Dire kamo ito sa mga pare. Boy, usahay kay mo agin ako din Pero unsay nang gibuhat nako, gilipot ko. Naulawan ko pag ayo boy. Kay gianhi pag ko pinangga nako. Kabag kay mag-imbitar lang kuno nako, pero ready na ang tanan. Naana ang barangay council, naana sila tanan. Kunya pagabot dito, di pa gyud ko pasultian. Ako tangi pa sa espiritu kag karon to kung wala to diring mga duha ka babae sa unang gahi po kayo. Tama, Gid. Kung wala to karon to isulti na akong kamatuoran, musugot ko, nagpakamatay ng gani ko sa tawanan para kanila. Muna ako nakakaroon may ingon lang dabay na ako anak. Oy kung naaman to history nga nangamatay ako to ganing gipangayo nga ako pa'y mamatay. Mamatay po to kay nga naman nabugatan man po. Tama, Gid. Wala, man po ito nagpatambal na ako, kaya dito man po nagtuo. Saban. Dili man po kong ingon, boy. Mabuhi pa akong tambalan. Labi na karon. Dili na. Ano man? Magsige lang kong antos. Wala sila nakasaksi. Ano yan? Mong kaguulo Kaguul ko mong sakit. Kaguul mo mong sakit, mga anak. Normal lang na siya. Kaya naana sa balaang kasulatan. Bulahan mo na masakiton nga naman. Kaya kung magsakiton ka, di ka magunang-una sa Ginoo. Tanawa ko ng linog. Di ba? Yaan na anda na to sa pagtuo. Balikon ko, ayaw na mo pagbalik sa inyong naandan na pagtulunan. Ayaw biyain ninyo ang inyong pagtuo. Nga nagatuo lang mo, nagasimba mo, nagatuon mo, nagasimba mo kadong Bingo, gatuo mo nga naamoy relihiyon nga wala mo nagabuhat. Tama, Gid. Tama ba? Makon sa man to? Nga naamag sa balaang kasulatan matag-adlaw ni sa magtipon-pod sa akong templo. Yung kamura may nakashoot din Tama, Gid. Nya karon. Nya duha og tulong maghisgot ka nako sa inyong taliwala. Nya karon nagasimba mo, nagahisgot mo sa Ginoo. Ang gisgotan ninyo, ang katong sala sa uban. Nga nagpataas noon mo. Tama, Gid. Karon gamitan yung mata, iwag sa inyong lawas. Mo na diri, di ba diri badlongon pa ta mo, namin maglibak-libak namin guol kay mo kay naay mga istorya dili may badlongon pa ayaw pasaylo anak sila. Mas maayaw gani mo kay nakadungog mo. Kay kana sila wala man na nakaanhi. Dili ba? Tama. Pasagdo ayun na sila kay kung nakadungog na nakaron nga magpabungol-bungol inig abot sa panahon base maigo sila sa ligoy nga sulugon. Tama, Gid. Nanas wala ka sulatan ng ligoy nga sulugon, no? Gid. Ay maingon sila unya na lang ko kayo dugay pa matapos ang kalibutan. Unya na lang ko kay amo dugay pa man mo anhi dinhi maginom-inom sa kumo jaka sa ko. Manang naay puy tao diri ingon sa nga. Untang magsulti ang Ginoo nga naay time frame. No. Dili. Nanas walang kasulatan ilig abot sa mga katalagman. Tama. Katapusan sa kalibutan. Kuha daw ninyo ang inyong Biblia be, mga Bisaya. Sa Tagalog na anak diha. Dagan kayo nagsulat title katapusan sa pahimanglo sa katapusan sa kalibutan, magpahinumdum nga mobalik siya, naas katapusan sa gipadayag dagan kay dia wala mo guna sila nagabasa tungod sa ilang naandan nga pagtuo. Namo ining relihiyon na maluwas na mo. Tanaw nang nagadebate boy, nagisgot bago nagkaluwasan boy. Wala na. Unsay nang gisgotan?
Ang simbahan tinuod ni Kristo. Kana gid. Kami ang tinuod nga anya tapos istorya na pud sa nga ano mukaon mong baboy. Wala sa balang kasalat ng kaog baboy. Naana ay. Ipakita na ko na sa espiritu. Sa una pa. Mana ingon nga ay nako hihi kay angso na kay ko. Nagahilak na ko. Kung may ingon sila dako nga musuko sila nga akong isulting kamaturan, ay ayan ako ninyo. Kani kay gihatag na nako akong kaugalingon ito sa Dios. Kumbaga angso na ko ba? Patay na ako sa kalibutan. Kalibutan nun. Ano nga, may katungod ko nga musulti. Kaya kung nakaasbag kasi natian boy, nagpakamatay, gilipak, gibaybiyay, ging nagbuang, nagatambal, nagahilak. Diba? Tama gid. Noon nasa balang kasulatan. Tanan ni Dre, ako nalipay ko pag ayaw nga itagaanan og kapanahon sa YouTube kay iya man samahan. Normal man na may good ug bad na may paghayon pud sama ni Paraon. Kamo pod ang mga tao nga akong kaliwat mga parente nakailan ako. Boy kani kay ko boy kay sa una boy, sa wala pa ko nagdawat ani una ko nagtambal. Kato magong duha paabot ng dinday kay magpatas-tas man pod sila daghan man pod ni poses nga magpasunod-sunod pod sa ko ang gigamit po kuno sila. Ana pod sila nga malimbungan si Mama Mary kuno ay la kasi gigamit man gani si Mama Mary karon sa mga panagway. Nya karon boy, wala na nako sila gitagaan. Tuman. O na iposes sila de. Paubos mo. Nga nung gigamit niya na. O dadaan niyo na dito sa inyong agalon. Dada sa doktor. Dada tanan. Kaya kung dili mo mutuon ako nga pasaylo pagpaubos. Ayaw panglibak, ayaw paghukom, ayaw pagpatas. Ayaw pagpakaroon ingnan nga gigamit ka sa espiritu. Hawa diha. Kaya iya na sapat. Kaya nakita man sa dautan na kung naanagani magpasulti-sulti, naanagani magbuat-buat og himala, dito na mumutuo. Manang, dito mamumutuo. Sa kamot, sa cross, sa hostias, no? Tama. Sa bangkete, nga, dito mo magtuo nila kay maingon man sila, mao ni ang templong gitukod sa Dios, mao ni ang simbahan. Nga kami ang kalili, kami ang gisugo. Di boy, kisa nag-order nila, kisa nagsugo nila. Kisa nagboto balaod gawas bala ang kasulatan. Basta maglukso-lukso gani boy. Magpili og pabor kanila. Nga tapos maghukompod nga sila tama. Nga mag-ingon po sila mo ni ang tinukod ni Kristo. Isa ka na sa langit nagpakanaog sa Diyos. Ako boy suntian ko kamo dili ko makaluwas ninyo. Dili ni mo ang simbahan kaning atong isublan dili. Dili tinukod lang ni sa tao. Wa man ni nahuman tulok adlaw. Ang akong simbahan nga gitukod ninyo paulay diri raman mo ka paulay diri mo makakaon ba matag hapon di ba sama mo sa mga karnero kay nakaila mo sa inyong agalon manulod lang mo dinhi tanawa ng mga kanding boy dili makaslo dinhi magamiid lang sila mayon ganit sila nako pastor ko nako mayon pug pari pud mayon ko dili ko pari dili nakita mo ko ninyo magalakaw lang ko dili ang Diyos na nagbuhat na kong pare mga nang mo reply ko boy basahin mag-all kay ko boy kay giingon pa ko gani sa Ginoo nag-ingon pa ko Ginoo dito lang ta mabuslot ilang mga kamot sa mga pare o sa mga pastor o dito lang ta mo sa mong panagway o kidaghan nilang paluwer pero basahin mo magmahay ko boy sa kong sarili boy ano man wala man ko gipatay sa Ginoo ako yun nagipasultiyon nilang hait nga mga tao yun noon malinglan ako bisan kamo usahay kung dili mo usab akong tingog di pagit mo maminaw usahay mo ingon ko nga puntuhanon ko magigsulti Ginoo di man sila maminaw di kamay sila bandi kung mausab akong tingog kung makakita na ko mo po may pagpaminaw nila di ba naman as bala ang kasulatan bulahan ko itong mutuo mawala nakakita kung akong kasing-kasing na ang gamiton boy di ba usahay pipila ka ninyo manghilo mo di mo mangutana pero dili man inana si Kristo pait lang siya ugdang lang siya manulti amahan gid siya boy kung ako ang tato makiksulti makilibil man ko ninyo di ba tama gid usahay gani magsulti ko sa mga balaanon mura lang kong i-joke na ko, i-komedya.
Di ba naman sa balaang kasulatan si Pedro, magbuhat-buhat pag istorya, mga binuang, dili binuang, para sa tawhanon, para makawali lang gid siya. Muna ako ipaila sa mga tao karon kung nakita ko ninyo, siguro hindi ako magbinukomedya ko binuang para makawali lang gid ko. Pero mga tao katong tawhanon ako kalibutanon ko nila paminahon. Pero ako nag-iiliko sa balaang kasulatan, mag-ihay na sila lakaw boy. Nag-ihay na sila. Di akong masakit, makita na po na ako, magpatambal na ako. Di naman po sila maminaw, kay gibati naman po sila kasakit. Ang ikaduha boy, ang katapusan boy, kanang gingon niya, karon ana-ana ko ang espiritu, isulti na gid ako na ninyo. Pero daghan pang tinago nga ngayon ako apang tipigan kay naigar po ang tao. Siya nagsulti na ko ang tanan nga nimo nang naas balang sulatan. Gipakamatyan is mga balaan sa kaniya tuboy, sa mga apostoles, sa mga propeta. Gipakamatyan ni nilang Esteban, ni Santiago, ni Daniel, uguban pa mga propeta nga naa din ha. Ug ako ning gipaningkamutan nga mabuhi sila pag-usap. Pinaagi sa paghubad na ako sa ilang mga gisulat. Kaya na ay mga sinulat ni Pablo nga lisod sakton boy. Nagituis kini sa mga taong walay alam. Na ay gisulat ni Santiago, madili pod makasabot. Ug gibag-o ka na ni Kristo kini iyang mga bihag. Gikan sa daan nga nagkadunot na. Gibag-o na niya kay ang daan kasabutan kada nagkadunot na, di ba? Di ba boy? Tama. Sulat ni Pablo nga sa Hebreo, si Jesus ang tinuod nga pangulong pare. Tama na. Gibag-o ni Kristo. Kunya pinagi sa sumbingay kay naghatag man siya kay gayunan. Ay isa kalibo ka to kadili sa gustutan do tanong. Boy nang sa una ang pagtulon anak to sa una ang pagtuulak. Nagatuota si Kristo nga nagpakamatay para sa sala. Wala nga ang mga tao makasasala dili pat yun pa. Taga ang pagtsansa na ay mga gift ang mga taong ihatag. Dili lang anointed. Na ay mga gift ba nga magsulti og mga pinulungan, mga Latin para papahawaon to ang mga daotan, mga sakit ayohon. Gituis man as mga pare. Boy ang kulto boy duha ka matag sa espiritu boy pagtuo. Pero ang mga pare nagsulti sa kulto ba daotan dili. Si balahan na, basig basahon nila na hugot nga pagtuo. Di ba? Tama. Kung nagatuo ka nga daotan ka, nagatuo ka nga na malikas ka, naghukom ka, nagpataas ka, ay ikaw sinugo ni Kristo. Kung diya tanan nimo, pwede diya maghatag nimo. Kulto ka boy. Kung nagatuo ka nga mupatay ka, parang maluwas nimo siya, manghalad ka mga mananap para malawas siya. Kulto ka mo na imong pagtuo, ukot kulto. Pero kung nagtuo ka, nagpakamatay ka, nagtabang ka sa mga tao, isakripisyo ka sa imong kagalingon, ukot po kang pagtuo boy. Nakaroon ang nagsultian na kulto sila, wala po ta kasabot, bad pa sila, umayo ba, nas tunga-tunga no, wala sila pagtuo, di ba? Wala. Kaya kung nagtuo sila, nagpakamatay sila, umupatay sila, mas maayo pa gani boy, nga mo worse ka boy, nga nakakasabat, kay makita ka, nga nabad ka. Tama agad. Mas maayo pa, nakita ka, nagpaubos, nagpakamatay ka, kaya nakita ka, nahigugma ka, uglig sa provisyo ka sa uban. Ang lisod boy, kung naka sa tunga, Wala pagtuo kay lisod. wala ka, mo nag-ingon ka nga, balingbing ka, bali-bali ka, Bali-bali. mo na yung mga ligoy nga, mga sulugon, dili ba? Kala siya napa po ni paglaw pa ba nga. Sa pagkaroon kay naana ko espiritu, magduhig ko sa espiritu. Kay kanang mga tawanan sa una, naglibog man na. Kay nagsalig naman na siya. Ngani nga nagsalig ba? Nawala ang pagsalig. Halimbawa kung nakabalo na siya sa kamaturan niya, ihapon yung gituis ang kamaturan. So mo nag-iingon nga, nakakita na sila ang pandili gustong tanaw. Nakadungog na sa pandili gustong mamatay. Nakabalo siya kung kinsa yung amahan. Manita kong tilbakon sa Ginoo. Bahala na sila. Ang lisod ana, ang mayo ana, kung buta ka nga gibutahan kanila. Nga ikaw yun ang gikuan nga jutay kanimo gidugang sobra kanila. Ang madubag ana boy. Katong espiritu anong pagkabuta ko
ang buta makakita, ang bungol makadungog. Nga ni suko sila. Kani amo suko na ko ni. Kamo nakasuko, wa pare ka man pastor ka man o ordinary ka nga tao, magwawali ka. Musuko gani nag-ingon po na naabas bala ang kasulatan, musuko po mi nagasimba pud mo. Na po mi nabuhat. Tumana lang gid kadlukin lang gud ninyo. Kung mamatay mo asa mo paingon. Di ba ang mubali gani ani boy. Ay maingon sila. Nakakita ka na. Kanan ingon nakakita sa to pa. Mingon sa naabas bala ang kasulatan na sinuli nga gigamit sa espiritu. Sa to pa nakakita siya, di ba no? May gusto na hukom nako, nakakita siya. Mingon siya. Nya ako ingon siya. Nya si Kristo sa on sinuli na ba. Nya musuko sila. Suko sa ko. Maghukom sa ko kada naghukom dai sa ko. Nakakita naman na. Buta ba dai kami? Kanang magtuis ani nga naa sa balaang kasulatan, mutuis ani miingon pa ni naapod namo o kung gusto pa misudlan wala na didto. Mutuis man ni sa ato pa miingon sa nakakita mi. Unsa to sa las espiritu ng pagkabuta. Ako ingon ka mo nakakita kay mubadlong man sa kuha. Nga naa man ni sa balaang kasulatan. Tanan akong gisulti. Kung ingon sila nakakita ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing musuko man sila ani. Basta sadaan sila. No? Sadaan. Kung naingon ka mo nakakita mo. Basta sadaan. Na ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Nya musuko sila sa kuha. Duha og tulo nga maghisgot kaniya ana asa sa taliwala. Umusuko sila sa kuha. Nya moingon sa matuman ang pagbuot dinhi sa yuta misulat. Nya musulti ko ayo pa malikas, ayo paghukom, ayo pagpataas. Nya kung ingnon pagid ko ibali pagid nila sa kuha. Ikaw naghukom lagi ka kay namas badi. Naingon man o kanang ingon sa pasagdain na sila nol. Oy boy. Kung ingon sa ko pasagdain na sila ako nakakita ko. Kay nanambal man ko. Nga mo ani man ako ang mga magpatambal pod. Mo ani man pod nako ang mo adto po sa kamatuoran. Nya ko ingnon ako pasagdaan ako man pod magantos may manlong ordinary ra mo. Tama? Tama. Dili ko pwede nga dili pasagdaan. Kaya ano? Nagpakamatay naman gani ko kamo wala pa man mo nagpakamatay kanang nagbadlong nako wa pa man na. Hadlok pa man gani na ang bisod og ginawa. Hadlok pa magay na sila. Mana karon no, tanawa karon nakita ko ninyo sa akong kailibgon sa kinsagod ko. Og mao lang gid ang akong gipangayo, gipangandoy ng wali ko ani, parang baka kwarta ko tanawa kay kamo mismo. Nakaron gani galisod gani ta karon. Unsa tong gamiton sa kalibutan hon? Nya ba lagi na ako ang antusan na? Makila ko. Mag-ubo-ubo pa ako ani mga sakit sa uban. Makigbato kunuhay ko sa pare kasi birahan magunuling para. Hoy, mga pare, mura po na akong ano, ang mga pare sa unay mo anhidris ako. Ako pa manggani na magpainom, ako pa na mo atiman nila. Tama. Ako pa maginamuhatag uban, usahay ko na isubrar ko sa simbahan. Nga mura ginang ako ang ilaban nila. Dili boy, isulti naman ako kay sa anak. Badlong nga sila. Tama? Ang pagpadlong sa Ginoo sa mga pare, di ba? Na sa Marakyas. Nugget. Isulti ang kamatuoran anak. Kay makighusay ang espiritu ang unang pagighusay anak sa tao si Kristo tuas langit magpadala sa laing Mesiyas boy ang ilang una man good boy nga miingon siya nga ako nagpaginog-Ginoo ang una man nila nga si Kristo kuno alang ton mao man na ilang pagtuo kung naay pare naay pastor ilang atimanon kay sila kuno ang kalili ni Kristo bisan si Kibuloy mo nang musuko sila sa kuha kay base ko nung madato ko. Dili kung ako daw kay madato, boy. Ay ako ana ni Kibuloy. Oh, sige, dagamang followers ni Kibuloy. Dili ko mahilabot niya. Bahala na paniti lang ninyo siya. Ako daw kay pareha anak, hayahay boy. Daghan ko gyati baligyan ako na boy. Kami pang mga taong pobre, mga pre unang madato ni. Yan no? Wala naman ko sa kailibgon. Tama gid. Kalibutan noon. Total na naman na akong mga anak, ihatag mo na sa Ginoo. Dili po na pwede tagaan akong dagko kay musamot po na kapeso. Tama. Ikaw. Mga nga, okay, goal ko. Diba sa una, si Mayor sa una na anhi din naamagid na karon siya. Shout out ay nadaog man siya ato ba, di ba? No, nakatag sa kwarta din o yaka to, insulto to siyang tawanon kay wala man ako gidawat yan. Ang espiritu man na ako. Yung gusto na ako dawaton kay basi may ubos. Ako abod siyang maninoy god pinangga po na ako. Ako ang mapod siyang kuan kanang kung sa tawhanon ko siyempre na pili man pug ka. O kandidato. Tama? Tama gid.
Dili makatawanon so espirituhanon man ko. Motong dinhi, naan mo to yung saksi kauban yun ani dinhi. Mapamatutan na lang, nag-abot sa panahon kay nikatigo lang, mamatay man kita. Abi ni Puy, nag-ingon po ba ito? Mga wala man gidawat ang alang, ang espiritu man dili. Ayo, panahon man to kay mura man, mabadsat man pud siya o mabadsat man pud ko. Diba? Nagipalit ko no dinhi, nya ako pa mapalit po na dito. Nya ang Ginoo lang, naghatag niya. O di, wala pa'y, nahatag na nga kwarta, nadaog pa siya. Tama gid. Ay, wala na po nagbalik. Saan mo to siya? Wala na po na sa kuha. Di gidaog siya, di ba? Oo. Ang kalaban niya, wala man po na kanina ko. Ay, nalimbungan man po to sa nagatuhob yato. Wala man po na kanina. Nga tanawa ka rin daw. Boy, dili kinanglag kwarta. Ang espiritu, boy. Kinasing-kasing. Muna kung maghatag ka din, walay makakita. Kaya ang Diyos na anak maghatag din. Di ba naalas sa Biblia? Kaya kung mo ipakita maghatag dito, nagpasabot ka nga palito ni mo ang mga tao. Maghatag na di, kung ngayon maghatag sa altar. Yung kita mo sa Ginoo maghatag dito, 5, 20, din yung 100. Nga ako, karon ano din no, di ba? May ko, kape mo din naninda ko, close na akong dinana, kape mo din ang sinaan yun. Hatag balik na ako sa Ginoo. Di ba na ipanahon itong nangatag-tag bugas? Tama, oo. Kaya naaman po naghatag na akong igo po yung anong ihatag na. Tama, gid. Sugot na nga ikaw, dili ko magkaon. Kala lang ang mga tao makakaon. Nga itong naatuta sa mga atong katutubo, di ba? Ang mga lumad no? Tama. Naatuta dito, naanggay mga ato pagay ko dito, bro. Pagkado nga taboy, kinsa ka ang dato, makasabot na to. Yan, yung papigong-tigong ng puta karon. Salamat kay ko nga gidawat sa iyo, gidawat ani. Ano ang kikinanglan po ni katong nagtabang na to kung nakasabot po sa tong pinulungan ang Ginoo nakabalo na ni ana. Ay mula nog man gid ang tingog dili sa wali di ka dili man ko pa sa basabaon sa kadalanan boy. Tama, gid. Di ba na sa Biblia? Di po ko patambawon sa pagpulong kay maulawan gid sila. Nga kung ipatambong ko sa pagpulong yung sige ko ganan niya paminahon lang ko nila. Ang kuya boy kung espiritu mo gamit ako boy, niya lukan-lukan boy. Ngayon ko aman, ay lang, ako lang. Kaya mas mayo pang ako ilang biyabiyayon, pero spiritual ka niya boy. Musilot mo, patay ka siya boy. Patay ka boy, kay namalas Biblia, ayaw niya gagaya-gaya ang espiritu. Nga, wala naman ko ilaing kinabuhi boy, nga mayon ko Ginoo ayasan na silang patya ako sa. Bakit? Ako namang luwas, ang naglibak na ako sa una. Kaya sa una wala na ako nakaya. Nangawala na sila. Boy, kung nagmahal sila na ako, nagmahal ko nila boy. Niya mahalo na unta nila ang pulong nagikan sa balaang kasulatan. Kung maingon sila, ngayahay sila karon. Boy, ako maning kamot ko, pasiglisod ko. Pasiglisod ko ginawa para sa ila. Para sa ko mga kaliwat o parente. Wala namang ko anak boy. Unang gusto na ko, ibilin ako sa mga anak ko inyo. Kaya kamo naman ako mga anak. Noon sa mga anak, gaya mga ulo. Ibilin ako ninyo, higugmahalan yun ang kaaway. Kuno na nga wala na ibili sa mga bililon ka ninyo. Kanang nakiglibak ninyo, yung nakikaway ninyo mga uyuan, mga parente. Sa dahil lang na sila boy. Kaya instrumento lang sila. Kaya kaya magiging ng ulo. Ina na lang amahan pa sa iluwa sila kaya sila na sayon sila kipuhan. Nga ang Ginoo na may balo niya na. Nanas pala ang kasulatan na doon na nakapigandam kanina. Boy ka ng mga pulungan kung ikadlukan boy. Kaya kung dito sa kalibutan ayaay pa sila. Nagaudya pa sila. Nagasayaw-sayaw pa sila. Nakita man ako sila. Tama. Nga naman sa balaang kasulatan, hayahay ka karon. Nudya ka karon pagkaugmaon sa may tabo nimo. Nga ang lahi kay boy nga espirituanon ka. Kung nagalakaw ko, nakasakay ko sa kanan, yun sa dili gani ako. Naglakaw ko, magtanaw ko sa mga dato. Doon sila kay kung maadbot sila sa kabulanan, hospital pa sila, huwag doon nilang kaptangan. Kung dapat niya panahon sa makaluwas, niya wala naman sila na ayaw nga, nanadog kapos. Di ka sila musuko sa Ginoo boy. Kung inon ako sila nga, bulahan ka mo, kay di pa kabos mo, di ka sila musuko na ko.
So kung gapon sa Ginoo niya ang problema sa sikay. Kaya una-una sa tao sa ilang nandan nga pagtuo. Tampo na mo, nakailan mo ni Kristo, maluwas, dili. Wala na kailan ang mga tao ni Kristo boy, ang nailan nila mga pare, mga pastor, mga bapaitas. Tama gid. Kaya kung nakailan mo ni Kristo, kinanang anaagi mo sa kapos, nagpaupos. Ang mga lato, kinanang adon nagi, ipaambit. Adon nagi ihatag. Huwag ka mong mga kapos, huwag kita mga pobre. Mga sa una, nagtatato ko sa una, napurdoy na, gipanghatag na ko, tanawa, dagang utangan ako. Ipaningin ba na ko? Sila wala. Kaya naman nas wala ang kasalatan. Wala ako na kabaydan ko nila. Dahil na ito lumago nila ito sa panahon. Munang buol po kayo po boy. Kung mamatay sila boy. Ang mabalik po sila na ako. Eh kung wala naman boy. Di ba kita gaan ka mo tsansa. Tuluwagon man na ninyo. Wala man ko niya gibaydan. Bisan sa kuha. Bisan sa lain tao. Baydan ginani mo boy. Wala nagpasabot kung mabaydan ni mo. Kinahanglan pag bisig wala kakabayad. Imo po sang tagdo, di ba? Tama gid. Wala man ito nakikaway ninyo. Bayda lang nimo, ugog ma. Kaya utang mga kabubuton, di ba? Pero sa ko, nakautang sila kabubuton, nung ila pag-ipatay ang kabubuton ng utang na ko, dako kayo nagtrabagon boy. Dako. Kaya naman nas bala ang kasunatan, di kinako kalimtan ng ilang gibuhat ako. Wala na sa Biblia. Tama gid. Kung nalimot ta sa atong mga kaagi, nalimot ta sa tong sala, ang Diyos boy, dili makalimot boy. Una yun siya, kung dili ka mo matinumanon ka na ako magpabiling matinumanon ka di ko makalimot sa kong magalingon. Kung kita malimot sa tong paghihap sa tong mga buhok, si Kristo, inihap ang buhok. Una akong kakagulan boy. Oh, katulad kaniya to, naglabay na ako mga dilit ako, mga parente, o mga higalan ako. Katawan pa ko nila boy. Sipsipan sa pare. Mga pare pa mukha tawa po. Oh, mayango-yango ko nila nga tawa nun. Pero, ang Diyos, ang nagamit na ko, ang ako, ang abyan. Na sa 14 ba sa ubos. Sa kataong tinawag, himong kauban ng abyan. Tuo, gani sila kagta. Dinti, may engkanto. May iyam na sama. Dili sila mo tuo sa Diyos. Kanang may ulit sila nga. Wala ko na gamiton nga tao sa espiritu. Tinuod ako isa lang boy. Tanawa sa itong espiritu anong gasa, isa lang kasama nini. Copyright ta, dili. Anda nang gawon sa kalibutan, bisag ang mga scientist boy, ang kaalam nila. Ang kaibalo na nila sa kalibutan noon, gikan na sa Diyos. Mamatay magyapon na. Galing lang, kaya dili po nila pwede nga mingon sila na Diyos, kaya wala po yung mutuo. Sa science, di ba boy? Tama gid. Nga karon kailan naman giangkon nga nagoy Diyos. Sistema ra man as kay balo nga nagabase sa kinayan. Ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan, di ba? Mubalik man kita sa sabog ta pauli. Mubalik ta sa espiritu. Kagikan mo ta sa espiritu. Ang pintik sa espiritu. Ang hangin, hinoypan lang ta sa Diyos boy. Ang atong kasing-kasing, mga ka nagpitik sa espiritu. Pero kung naaka na ito ang garbo, dako, nakabalo ka na, kisa imong amahan ng espiritu. Pero naaka ni mo maging atagon, maluluyon, nakaila ka mo sa Diyos. Makadungog na ganit sa tingog, nagikan sa espiritu nga nahigop pa nga nagila. Na nagantos, gigasa, give sa katawan, nagpakamatay para sa mga tao makasasala, nagsakripisyo, nahigugma sa wala nahigugma. Muduol ka na to, makadungog sa tingog sa espiritu. Dagan ang ganing maingon kung hubog, kasagday na ka-espiritu ka na sa tanduay. Pero espiritu gikan sa man yagay-agan. Pero kung naya espiritu nga dautan nga mosulod, mutuo sila. Ug ingnon lang ako to. Pero espiritu nga nag-uali sa kamaturan, ingnon po nila nga dautan. Boy, gibalik ka na sa mga mini ng propeta boy. Gibalik ka na. Kaya nakita man sa yawa ang kahuyang sa tao. Kung naagay magpadiyos-diyos, magbot-bot ang mga milagro. Maya po na sila manulti boy. Nanas balang kasulatan, magbot-bot po sila mga milagro. Tama gid. Si Kristo siya mga milagro.
Siya nagmilagro na ko, boy, dili ko Diyos. Tama. Kung naay nakakita na ko nga mo reflect mo usap ko, dili ko gaman. Wala ako'y pulong. Wala. Kung dili ang buhat sa kamatuoran. Magunsa man tong pulong. Magunsa man tong panang akong ipakaon. Kung wala ka na ako ang espiritu ng balaan. Nagpakamatay ko, boy, sa kalibutan noon. Nibiyaan ako. Aba na akong ikalibkan lang, wala po niya ipatay. Wala po niya ikuha. Kanunay hinong ko nilang ipantos. Kaniingon pa na ako siyang magpaabot ko na ko sa iyang pagbalik. Ano na pa kayo pagkapanahonan, boy? Makatao, makasabot pa ka na ako. Mas maayo pa itong mga daotan, boy. Mas maayo pa itong mga tulisan. Mas maayo pa itong mga tulisan. Mga kriminal. Mababalik sa Diyos. Kay malipay pa ang Diyos. Kaysa nagamit ka niya, boy, ng mga parisiyo. Gamay sila. Nagasalik sa ilang pagtulunan. Dili magi sila mubiya anak. Kay naandan man na nilang pagluluhod. Pagsakripisyo. Kay gamay man sila sala. Dili sila kadawat ako. Dili. Mas maayo pa tong buta. Kay makadungog pa, boy. Mas maayo pa tong bukod. Kay makakita pa. Pagod sa matulog nakakita ka. Ang imong pagsiksiyon ang imong nakita. Magod sa matulog nakadungog ka. Ang imong pagsaksiyon imong nadunggan. Mas maayo pa to. Nakita sa kasing-kasing, boy. Tama. Nadunggan sa iyong kasing-kasing. Pinaagi sa kuma. Kung nagahilak ako, wala akong nagahilak sa akong kaugalingan. Nagahilak ko sa umabot. Kaya doon nag-i-impierno. Doon nag-isilong. Kapan malipayon ako sa umabot sa akong espirituana. Kaya doon ay bagong langit. Kung makaabot ng unta mo dito, kung makasaksi ng unta ka mo, sama mo sa mga baka kung maglukso-lukso. Amen. Kaya wala na may kasakit dito. Wala na kalibutan mo. Tama, good. Wala na mga hakong. Wala na yung pagkarugik. Wala na yung magbuhat ng balaod ng gawa sa balaod sa Diyos. Kaya siya naman ang kahayag nito. Wala na may adlaw. Wala na yung gabi. Wala na yung maghilak. Dili na po tingali ko makantos. Apan din. Ampir guys ako pagkatawanon. Ang mga tao nagagamit kanina. Maubay ituman sa mga tao. Hayain sila mga tulong kung magabi. Malipayon sila ng mga nakaw. Nagagaguro sila ng guli. Samtang nanulis. Ipasinunggan nila si Kristo. Kapan sila ang naglingkod sa lingkuran ng pinasinunggan. Ibuhatan nilang pista ang mga taong ipalaan. Ang panagilang mga binuhatan. Masaya ako niyon kay Lakwani. Kalukitan niyo ang Diyos. Tanawa ang kalibutan mo kumulinog. Mabay pagsampit na sa Ginoo. Apat ang mga taong kalibutan mangyawa pa. Ang daotan mo'y gawin sa Ama. Ihatag naman niya ang para sa daotan. Tanawan niyo si Job. Lingon pa ang Diyos. Ayaw nagpatya si Job. Ako siya. Sakita lang siya. Apa ng mga tao din sa kalibutan mo gamay lang kayo. Nga uyog. Gamay lang kayo ng sakit.
Tama ginag-iingon ni Kristo. Gigamit niya yung gisulod ka dito. Ang yung gisudlan. Ang pagbalik sa daot ng Espiritu, di ba? Tama. Nisulod siya, ready na ang tanan. Ang pagtuo. Ang atong mga tinuhuan. Kaya ang pagtuo sa mga tao, adunay tao makaluwas o kahalili. Wala na sila naguna-una sa ingon ni Pablo nga panidan ang mga salita na binawatan. Pareha karon. Kung maghisgot ang espirituanon, dili sila maminaw anay. Dili nila humanon ang bityo. Apan kung mag-istot ng kalimutan nun, ang mga pari maghudya ka, magkatawa kung magwali. Dagan kayo, magusto nila. Pari kamot mo ba yun? Amen. Kaya maghigugmaon sa kalibutan tao sa Diyos. Ang kalibutan karon dili na iya. Mas maayo pa itong dautan ba eh. Kaya nakabalo pa siyang dautan siya. Kaysa pa siya nga naasa si Pan. Labi naghalang doon kanunang pinasinunggan pa yun. Ano guna-una siya, magamay sa sana. Mga nailisod kayo ba eh. Kasi gaya na sila, nakakita na lang. Amen. Nanaktak na ko ba bisa ng mga pari o mga kasto. Nanaktak na ko sa mga taong buutan. Sa akong paparinting na pabutan-buutan. Wala mo ko'y mahimo nila. Wala mo ko'y mahimo. Nag-imun ako sa ginagawa. Pasailuan sila ama. Ako na lang ang mag-antos para silang sakit. Dili mo ko makaluwas nila. Dili mo ko. Igo naman ko maghubad sa balaang kasulatan. Igo naman ko magsulti siyang kabubuto. Dili mo ko propeta. Dili mo ko pare nga magbuhat ng laing palaon. Siya man ang tinuod ng pare ba? Amen. Siya. Kaya mga taong pare din sa kalimutan. Anino ka na sa tiblo. Mga pangalang pare. Pare na ba? Pare ka naman. Sumpaya ang magsulti sa mga sa akong ginamit. Kaya mo pahaway sa kanay. Bisakitan siya siyang kasing-kasing. Lasayon ako. Ano na ako may panahon nga abot yung kaoras. Apa nag-uulak ko kayo. Nag-uulak ko pa kayo. Nagahilak sa mga taong nagpakalangan yun. Naghimala na ako din napita. Nagpakita ako pinagi sa iyong mga kamot. Mausap siya. Ako nagmilagro. Apan dito sila, buto sa mga taong nagbuhat ng mga milagro. Adlaw ka rin. Sa ilong yung adlaw. Kay Bering Maria. Ako tanaw. Ready boy. Ang mga tao nga nagpista. Gigamit na ba ang gibaraan? Ano ako nas wala ka sa katang nagapuyo kini sa balay silang inang-ina. Tama agad. Nagpapanaman. Pabutan na. Nakabalo na akong gigamit. Tanaw ko sa naaging mga adlaw. Nagsulti sa kaniya. Gipaampo ka mo, kaya doon ay mga linaw. Nagahilak siya din eh. Naingon pa siya, aman ayaw siya, kaya ako pa rin kalutan. Kung wala ko naluwi kaniya, ingon sa kong gigamit. Nakabalo na ka na. Ada ka na sa wala ang kasalatan. Gisulat ka na sa panapusniwan sa gipadaya. Kaya ka nagdugang sa mga propesya. Balaod ka sa kumbalaan. Salamat kayo. Amen. Ipadayon na, di ba? Amen. Kayo mo paway siya. Kung babot pagpadahan ka na, makiksulti sa katahanan. Kamu sa laminaw. Pasaylo akong gigamit.
Ako mao ka. Dili sa mahimong ako. Kung wala ako kaniya, ingon usap ka. Kaya gipadala sa man. Diya kaniya, o ganap kaniya. Giwali kini ang kamaturan. Para mangita sa mga taong balaan. Buhat ka sa inyong ipinulungan. Para makita ka mong balaan. Papawian ko sinabi, Pai. Okay mga igsoon, ako lang ipadayon no ang nasundan nga mensahe ni Kuan ang Kunulis. Makato siya mga igsoon ang kanong ang gigamit sa balaang espiritu sa kamatuoran. Kumbaga nabugatan gid siya. Kung inyong nadungog ay na kumbaga naghilak ko siya og kumbaga nagdungoy-ngoy gud kay nabukatan po siya sa mga kuan gud panghitabo gud sa kalibutan kay siya man gud ang kumbaga gitugyanan sa Ginoo aron moy mga liyo po samahan kay nakatugyan naman sa siyang kagalingon. Kumbaga ihaging salon ba kumbaga ang mga sala sa tao sama ni Kristo sa una. Kumbaga iyang giduphan tanan mao nga nagsulti sa kamatuoran. Kumbaga hait ko diyang mga pinulungan anagid sa kamatuoran na sa balaang kasulatan hisulat jud. Katong yung nadungog ay na sa katapusan mo espiritu na kadto. Kumbaga ang full gyud nga ang espiritu si Papa Jesus ang nagamit niya. Muna mo sabihang dingog kana ang espiritu na siya. Kami ngon siya nga kung gikapoy kanya akong gigamit kumbaga siya na ang nagamit ang Diyos Amahan na kasi Kristo mo naman ang Diyos. Sukad nga na pagkamatay kiniadto si Kristo ato naman sa langit. So ang Alpha ang Omega siya na ang sinugdan ug ang katapusan. Muna nga siyang kumbaga siya ang anak sa tao din sa kalibutan aron may magpadayon sa gisugdan ni Kristo kaniadto. Kaya naputol man kadto ang misyon ni Papa Jesus sa kadtong pagkamatay niya. Sa nagedad sa 33 muna siya ang ipadayon ni Angkol. Panahon sa espiritu na gamit niya. So mga igsoon daghang pagkaunda akong ipangutana kaniya pero diha na lang putol kay tungod kumbaga bukat gud siya ang kasing-kasing ang mga mensahe kay labi na karon kapistahan sa kuan Immaculada Conception pista yan naman sa balaang sulat ni Amos sa Old Testament itong awhag sa paginulsol gidumtan sa Diyos ang inyong mga pista o mga kasulugan, mga pangilin muna siya. So bukat kayo karon muna siya ang isaulog karon muna nga dili gud dalims ang papel gid ni Uncle Noli kay mamana siya ang kumbaga bitugyanan sa Diyos para ang mga taon ta iyang madala sa bagong yuta. Kay kung gusto ta nga mayusan ni Kristo so kinahanglan pa man ta magpakamatay kung sakto na ang atong kinabuhi nga ibayad sa atong sala kinahanglan pa ta magpakamatay. Pero kung gusto ta madala sa bagong yuta kinahanglan pa tsunod atong sala buhi ta nga dalon dito sa bagong yuta. So salamat sa mga viewers nga subaybay gid ani daghang salamat gid kaninyo kaya kung wala pud mi mahimo sa mga subscriber pod nga kasing-kasing gid
naka-subscribe. Salamat po ninyo og unta daghan-daghan pa nga maningkamot para maabot ta sa gidaganon. Kapag daghan ta ba magampo, magbuhat og maayo para taas-taasan pa ang kalibutan. Kay atong saksihan karon ng mga panghitabo sa kalibutan, grabe na magkatalagman. Nasulat ng puno sa sulat ni San Pedro, itong kaduang sulat. Itong nagsaad ang Ginoo nga mabalik siya. Ano na sulat diya, katapusan sa kalibutan, mga pagpahinumdum na ba, kabugana. So atong buhaton karon ang magkuan ng gitaw ni kamot nga makabus-kubusan ra ang katalagman, kumbaga na pag mahabilin nga kuan ba buhi. Labi na akong magpatay ta sa itong mga sala, wala na tegar bugkakog ana. Di na ta maugdaw sa kalayo. Kumbaga di na ta masunog ang sunugon sa Dios, sa kalayo sa Dios ang ato mga sala. Ano mo sila ogda kung natin sila. Aron ninyo gid siyang masabtan gyud mga igsono kanang nasay kuan na mga sinulat sa balaang kasulatan da sa New Testament da Juan 14 na dia sa kuan basahan ninyo ang John 14 ang title ana ang gisaad ang Espiritu Santo. Sa John 16 sa Juan 16 na dito sa ang title na ang buhat sa Espiritu Santo. Kana basahan nyo na diyan ninyo mabawaan nga kung sa papel ni Angkol, diyan ninyo mailan kung kisa si Angkol Noli. Magtatabang na diha. Buto sa basa magtatabang ko ng namo ko sa John 14 tong kuan sa pinulungan nga Grego ang usa ka magtatabang gihimong kauban giya og abyan. Manaman na si Angkol, kumbaga ang gamit lang sa Espiritu. Huwag ngayang abyan, mawang Espiritu sa kamatuoran. Tamang kamatang Espiritu sa kalibutan, good o bad. Espiritu sa kamatuoran. Ang Diyos na, ang gamit. Dili nga Espiritu, ang isang Espiritu sa kalibutan kay naman po yung mga kuan nga Espiritu ba ang kanto anak. Ang Diyos anak, ang gamit yun. Makita mo sa pinulungan. Sa binuhatan po, ako mismo nakasaksi man sa binuhatan ng Angkol din na nagpadayon ko siya sa pagbalaan. Kumbaga nagtugyan siya ng balingon ba, wala na lang buhat og mga tawhanon nga kailibgon siya nang apaitas o nana sabi siya nga parang nagkumbaga nagpaubos siya Angkol ba, nagbubtang na sa mga sala. Wala siya ang pagtugyan sa kagalingon. Nakatugyan naman siya kung di naman siya mahadlok kaya na mamatay. Sugot na siya kung patyon sa Ginoo. Pero kung kuhaan pa siya sa Ginoo, wala naman po magkuhaan na to. Yan na natabadungog ang hunahuna sa Espiritu. Kaya siya ang kung may nakabalong kung sa ang hunahuna sa Espiritu. Diha man kaniya magpuyo ang Espiritu. So, pinagi niya madungog na to, may bawa na to kung usab ang kababuton sa Dios. Kasi man ang sulti sa kamatuoran. Daghan to nagsulti nagawali karon pero anid-an na to ilang sinultian. Kung ilaba po kung gibuhat ang ilang mga ginawali. Anid-an na to ang ilang mga binuhatan kung tinud pag sila nga mga ginamit ni Kristo. Kaya daghan nagwali ron kung gagamit lang ang ngalan ni Kristo. So kunda lang siguro mga igsoon ato padayon lang mo sa pagsubaybay labi na sa mga kang sulit good nga subscribe naga subaybay sa mga followers sa dinhi mga viewers nga wala pa naka-subscribe nagahangyo mi nangay siya ang kulog ko ng kuan na pasaylo sa tanan nga makadungog ani kanang height kabalo height gyud mga pulong nga sulti ni Angkol mga edan sa mga isa danog pasaylo kanato para
kay dili on po to iyang pagbuot mo gito sa Ginoo para po ta makabalo sa kamatuoran. So daghang salamat og may gabi ka natong tanan.